humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kaninyong tanan mga suging nagapaminaw na ining tulumanon handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ingon man usab sa mga artista maghahatag og kinabuhi ning atong kaagi. Akotud si Alan nga taga Gisularan, Duero, Bohol. Kining akong kaagi nga ipabati ko kaninyo. Akong kaagi nung nag-eskwela pa ako sa college. Salaktod nga istorya mga kahandos. Adunay usa ka babae nga nagpagbighani kanako. Guwapa siya kaayo. Siksig pution. Dili mapugna ng akong emosyon sir kahandos sa kahalipay nga maipahungaw ko ang akong gibati kaniya sa pamaagi nining imong tulumanon. Samtang nga nagasulat ako, nagatulo ang akong mga luha ug nagahilak ako sir kahandos. Grabe sad ning gapatala karon. Emosyonal man kaayo mga kahandos. Nahala ato usab kining abusdakan og emosyonal kining imong sugilanon sir Alan. Og sa dili ko pa pagsugdan sa pagsaysay ang akong siglanon, palihog sir kahandos sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mayo ka man sa akin. Kining tulumanon handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa iyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Ginsularan, Duero, Bohol. Ang magtadampo nagdasangan nga Alan o Adoon Daso. Guwapa sa ning bayhan na da. Ay may tayo, ila-ilahon eh. Oy, Alan! Ano yung manikat ini? Ganihan ako sigig pangitan ni mo! Oy! Oy! Guwapa gyud. Oy! Oy! Alan! Oy! Oy, ikaw man din na, Bert. Hala no, huwag ka makabantay ka na ako, Alan. Wa Bert kay namugod ko gitanaw gud. Sikan sa man mong gitanaw. Kanang babay good Bert nga naglingkod ba? Kana ay. Asa gud ana? Asa? Kanang kudo, taas buhok, pution, ug siksik pa kaayo. Si Josephine mo kana imong gipasabot. Nakaila di ka ana niya? Oy, nakaila ko. Asa man? Ganun ka kay ipailata ka. Sige Bert, aron magkaamigo mi. Amin ako kung kinsay nitol na ko. Ikaw
Ikaw man di ay na, Bert. Ojo, kuan, may gusto ko may pag-ila-ila ni mo. Ako ang amigo, si Alan. Alan, si Josephine. Hi, Jo. Kubaan ko ta. Hello, Lan. Pwede ba amiga na ta, Jo? Oo ba? Sure. Makitungan ka na ko, Lance? Oo, unta ka na kung okay ni mo, Jo. Walay problema. Dugay pa man sad ang akong klase. Salamat, Jo, kung mao ka na. Alas data, dugay pa man sad ako ang klase. Unya, asa man ta mga on? Mangita lang tagkananan nga doon lang sa ato ang eskwelahan ba? Aron maka-extra na o tagtarong. Okay lang ba? Siya na, we. Sige man siya tutukan ako. Uy, Alan, nun sa kawi. Sige magtutukan ako. May hugaw ba sa akong naw? Waman, Jo. Unya, ano sige magtutukan ako? Wala lang. Nalipay lang kung nagka-ila-ila ta. Unya, nagka-amiga ta ba? Nalipay sa kulan na nagkasuot ta. Alan, pero lagi kuy-kuy ni Josephine. Saan? Uyab na mo? Dili, uy. Ikaw, Gilbert. Pasin, uyab na mo ha? Wala lang minimo. Pahibaw ha? Hehehe. Ayaw lang ka pala ka, Bert. Kaya kung magkauyab ni Josephine, pahibaw unta ka. Kamu akong mga barkada, siyempre. Wala ba? Bitaw, pahibaw agyod gamig ha? Para magpalibre kami og snacks. Snack para man di ay. Adto na pay lakip nga beer bird akong ihatag kanimo. Pahalipay ba? Garabaya ninyo oy. Mura man tag mga naanay mga trabaho. Estudyante pa man tayo taon. Wala pa tayo mga kwarta. Pero sige lang, puhon. Ano kong dili? Og dinhi na lang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong tampo og manghinaton pa ang inyong pagkasundan ang ikaduhang siglo ning akong sigulanon and more power sa HDKS Production Center. Handusdan humandagan sa usa ka singgi. Una sa tanan ang iyong lingkod, magpaila-ila kaninyo. Ako to si Sandro Ratonel, lumulupyo sa sitio Mahanay, Barangay Bato, Gedolman, Bohol. Salamat sa inyong pagsunod ning atong sugilanon. Handustan humandagan sa usa ka singgit. Dagang salamat mga kahandus.